balay kaning asawa nako ah. Di na ko napalitag lipstick. Kay mugwapa nagmayo daghang pumaibog. Palitan para maka-budget. Gin meron ginamos, bulad, asin. Kanon ko na siya mga lamisudan, high blood man po na. Basigunan ng atakihon niya. Wala ko yung asawa. Gago! Pagka this video, 60 days video. Sus, kinabuhi asin ray sudan. Skip it ba? Kanon mais. Pero angay gid mag-budget, kinahanglan gid mag-budget ran panahon na. Ki unsa may inom na ko Red Horse niya. Gago! Lami kay inom og Red Horse. Nasa akong palitog sudan, budgeto sa nako ni. Puta brad, ganun ka. Sinay sudan. Nice. Grabe pa ni mga palitunon, uy, kamahal. Sabon, mahal kayo pangligo ng sabon. Hindi na kong palit manabon o safeguard ng surf rock ng sabon ay. Ligo para makabudget ko. Yung mga gamitonon sa balay kaning asawa nako ah. Hindi na ko napalitag lipstick. Kay mugwapa nagmayo daghang pumaibog. Gago! Hindi na palitan para makabudget. Hindi na napasyampuhon, paplasan na nagtuno sa lubi ng ulo anak. Kamsinaw ang buhok. Hindi na mag-budget yun meron, ginamos, bulad, asin. Kapakanon ko na siya mga lamisudan, high blood man po na. Basigunan ng atakihon niya. Wala ko yung asawa. What? Budget yun, kailangan yun mag-budget. Luoy kayo eh. Pakanog lami. Hindi ko na pakanog lami. Mag-anad na. Patilawon po ng mga lami kay sudan. Litson manok. Mag-anad. Mangala dayon. Nabdos, mangala. Mangala og ka ng mga laming sudan. May pag mangala siya kasin, puti pa kaya mig anak. Budget yung importante ron. Kaya pare ng hagad o pare ng mag-inom niya. Sa kakis nga Red Horse ako ah. Ako'y bangkaw niya. Gago! Kilaw mi. Magtulamig ka ng mga kuan. Lamig ka sudan ba? Lamig ka nga isda, pirit. Suba tula kilaw. Sutokil. Sutokil mi. Mao na akong plano. Sutokil. Lingaw di kaya mi. Pigado kayo ng panahon na rin sige taggasto-gasto ano yung panimalay o niya. Palami-lami tagsudan di tamalingaw. Yung budget gyud. Gago! Sinasin ra. Palingaw ni Paul kay ni balay ay. Lami-lamian mo sudan yung asawa pati maldita ha. Wayon pa ka. What? Kumoton pa mo na. So weird. Wa kadalang sweldo gamay ra imong sweldo kay magmugot. Ipakakapatong. O kumpare. Inom mayo niya. Karon ato nako.